and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. O bani ko, Oja! isaat ko. Di takapasagdan siya gayon nga naanaon niya ta dito. Gamay pa ning akong tiyan. Makapagita pa ko kasulan nga trabaho aron maikasustinir ta sa atong pagpundo sa syudad. Lili. Basta kay nausa lang akong hukom, Lola. Pangitaon ko gid si Jason. Lili. Mangandam na ko, Lola. Andamon ko ang akong mga dadunon paingon sa syudad. Sa sunod adlaw, mugikan mi ni Gina. Pastilan, Diyos ko. Usaon naman lang ko sa iyang pagpangita ni Jason. Makit-an usab siya sa mga tao nga nangita niya o sa iyang mga gilikadan. Oh, pastilan, mapanalipdan ko pagka ikaw, Lele. Gikan sa kabangis sa asawa ni Sir Daniel. Dogay na panahon nga gitago ka ikaw din sa isla sa kaadlok nga makita ka nila. Huwag ni ko'y balita kung sa na nahitabo nila ni Sir Daniel o Ma'am Lilian. Human atong gabi ngayon kagitogyan ako aron panalipdan o ipalayo sa maong dapit. Nya karon, ingon og sa dili ko nagyod kapugngan. Mahibalik ka nagyod kung diin ka manggikan. Agwata gibilin ni Sir og Ma'am nako sa dayo na nilang biha. Ani apa kini gihapon sa bangko. Gitang deposit alang sa bugtong nilang anak ni si Lele. Gitipigan ko kanya sa ako nga parador. Anya usab ang birth certificate ni Lele. Gitipigan ko lang yung kinedinhe. Uban sa hulagway sa iyang ginikanan nga karon atong anan ni Lele. Iya kining gibutang sa ang pitaka. Human ko kadto ipakita niya. Ay, pastilan Sir, Ma'am. Muragwa na ko'y mahimo sa pagpugong sa inyong anak. Kung hain man kamo karon, hindaot pa unta nga inyo kung mapasaylo. Dili ko na mapugan pang inyong anak nga may balik sa syudad, Sir. Kuhaon ko baka pagbalik ka ng ibong hulag ko ay nga naadya sa bongbong. Daniel. Parang nagkapuslanan kong tangtangon tapakadiha pag-usap. Nakita ka na sa atong anak. Ang imong hulag ko ay nakita na sa atong anak. Ang atong hulag ko ay nga usa ka malipayong pamilya kani ato. Sabtang nagkukus ka sa atong anak nga si Larry. Nasayod ka pag maunalag ka na ang akong gihuptan hangtod karon. Kausa di ana kay kayon. Nahimo kitag usak ka tibuok ug malipayon nga pamilya. Kini maugula ko ay. You used to love me, Daniel. You used to love our son so much. Apan kalit lang. Kalit ka lang ang bibiya sa itong pamilya, Daniel. Huh. Kadtong maninintal ka, Lilian. Pasakitan ko nila. Kikuhaan nila sa katungod ang akong anak kamudako nga may amahan. Kahayop sila. Pusa agay lang nga mahitabo kato nila. Angay lang nga magbayad sila sa ilang dakong sa nakog sa akong anak. Angay lang nga mamatay sila. Padwa pa ko mahuman sa pagluto sa ilang pamilya. Nagimugna sa pagpakasa tungod kay nagpabilin pang buhi hangtod karon ang ilang bugtong anak nga babae. Kinahanglan nga lakip kato bata. Mahanaw sa himpit.
Kung nagtuo mong mahilom na ko sa inyong kamatayon, Daniel, Lilian, dili. Dili ko buhon nung hangtod ka mahipos ko laki pag inyong anak. Buwabot ragi kayon nga makita ko siya pagbalik. Ugod mo abot na ka naghigayon. Dili ko palabyon ang maong higayon. Hipuson ko kyud ang maong bata. Ang inyong anak, Daniel, Lilian. Uban ko? Dili ko. Uban lagi ko? Dili lagi ko. Nganong uban-uban man kuno kanako? Di man ikaw akong ubanan god. Si Lily man. Unya kay mag-uban man mi. Sige lang. Di man gyapon ikaw akong ubanan. Si Lily man. Gahit yung uni mo, uy. Di lagi ko pa uban nimo. Puyong good man, uy. Sa mga di ka maluin ni nanay nga wanay kauban din is isla? Kisa naman lang mo tabang mo niya paninda kung mo uban ka na mo dito sa syudad. Wa. Pero mo uban lagi ko. Bala ka. Di ka pa ba nako? Bunogon tulong ka? Saba? Bunogon. Bunogol ko nimo? Ha? Ha? Bunogol ko nimo? Awa na ah! Bunogol ko na kong manay! Bunogol ko na kong manay! Ako may magbunog kayo! O pulo yung sinay! Mamunog ka na ako! Mamunog ka na ako! Suwaye! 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 Agay! Suwaye! Sum ka niya, oy! Suwaye! Ako na yung mong gibunog ligmay no! Puyo ko niya! Nga ba da? Lagi ha? Tukang di ko masukol ni mo? Sukol ko eh! Hapakon tayo noon ka? Ako man na no kaghapak. Sige, sulti. Ugma, makabalik na dyan ko sa syudad. Biyaan ka na namo dinhi sa isla. Mikat ba? Ito sa sigpapabilin ko. Be, sa di mo. Ngiga ni mo, no? Karon nga wala si Jason. Buhato na kong tanan nga. Magkadool mi karon na si Lily. Lily man siya nako. Dili man Jason. Kinanglan nga makuha ko na gid ang pagbati. Ano gun ka kong effort eh? Nga mawa lang katong tawhana kung pasagdan ko si Lily nga malayo. Labing siguro. Dili na namo makit-an pagkatong batignaw sa syudad. Kay patay na kadto. Natuwad na sa loud katong bangka. Na kung gipasakyan niya. O gitod paingon sa loud. Ay, katawanan. Katawa mo yun. Ay! Unsay katawanan? Ang akong storya na ay katawanan. Hay. Saman. Hay, istorya ni mo ba? Oh. Nabati ni mo akong gisulti ma? Oh, manay? Oh, manay bitaw. Manay, manay. Nabati na ko. Kay din hiraman ko si imong loyo. May isugo man unta ko nimo. Unya kay nagtabi ka man nga ikaw rang usa. Naminaw na lang ko. Oh, nay. May kipatay ka di ay bentot. Nay, shh. Nay. Mabati ang kasubon. Yun ay mong tingog. Hinay bitaw to. Kuso ka to. Mao na hinay nako. Uy, pagsulti sa tinuod. Kinsay imong gipatay. Nakapatay ka man, oy? Oh. Kinsa? Kinsa imong gipatay? Tapos, toom kang nanay, oy. Taka na lang paminaw. Kung may napatay pa ko. Mabaliog na nas tong dapit. Kagamay ng isla, aron dili. Masayran sa uban ang mga panghitabo kung kapatay mo ganito. Iwan man si nanay ay! Ay! May kumpirma sa di ay ko nga nakapatay si Manoy ni mo. Ga ikaw raman. Uy, klaro ani, uy. Ay, nay, kita ka sa Carlash, nay? Nawa lagi dito sa lamisa. Unsa? Carlash. Usay Carlash. Oy, unsan man na, oy, wako kaila. Katapang marami ito gunting. Na, kadto di ay. Ay akong gilabay, oy. No? Namugamit man unta ko gunting god. Unya, maumay nakita nako dito sa imong lamisa. Ay, galibog man kog para unsa to. Maong gilabay nako. Ay, si nanay sa doy. Unsa pa may ipabahog nako ani sa kong pilokro nigbalik nako sa syudad ugma. Nanay sa doy. Pasado alas 12 na. Wa pa mungkin manawag si Larry sukat kanina.
Dayalad ko ang iyang personal number. Busy gapon. Gigutom na ko. Hey, busy ka? No. Okay ra. Can I come in? Yeah, sure. Come in. Ida natin ka magkaon. Nakatagaan ka gyud nga gigutom na ko ha. So, what brought you here? Actually, may gilakaw lang ko nga dili kayo layo gikan ining imong opisina. And so, mihapit na lang ko. O, nakalabay man ko og lamian nga restaurant. Mao nga nag-order na lang ko para lunch. Nabaw ko nga malimot ka gyud sa pagkaon kung busy ka. Here. Mga una ta. Thank you ha. Gigutom na gyud. Kaganina pa ko nagsigig panawag ni Larry, pero dili ka na ako makontak. Busy tingali. O, nakasabot ko. Dagan siya nabiyaan nga trabahoon ni atong nawa siya. Yeah. Here. Taste this. Ah. Lami. Mas lami pa ka. Asos. Aron makabawas ko sa imong paghungit nako. Oh, lami, di ba? May kang mamili og pagkaon, ha? Sama ka maayo na kong mamili og babae. Apan, walang ko pili ah. Dave. But, I understand. Dave, Yes? can I ask something? Usa ka favor. Kung alang nimo, bisan unsa pa na. Ihatag ko hinisi. As long as ako makaya. Mahitungod ni atong nahitabo nato. Mahimo pang kalimtan ta na kadto. And please, let's just keep it as our secret. Sekreto. Oh, mahimo ko kayo nga na. Apan ang kalimtan kadtong hitabo nato. I can't do that, Hennessy. It's something I would cherish for the rest of my life. Dave, Nasayod ka gyud sa akong gibatian nimo. kalimti na ka na. Naibalik na si Larry. Kung kaniadto, nga wa pay nahitabo nato. Wa ko makahimo sa pagkikalimot sa akong pagpati diha nimo. Karon pa ka, Hennessy. Dave, Ako na sa bang mangutana. unsa ka na? Kung nahitabo pa nga namatay gyud si Larry. Posible bang mahigugma ka usab nako? Dave, Is there a chance? Dave, dili ka lisod mahalon. Gwapo ka. Successful. So, may chance? Tingali. Hennessy. Dave, ayaw kong kaksa. Buhi ko. Dave, Babe, Larry? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!